So karong adlaw, sugdan na nato atong hard training. Busa, kung gusto ninyo mag sundalo, kaagi-agi pa mo og mga samad-samad. Unsay sama-samaran, sir? Nga dili man gani mi pala mukha sa gilikanan. Imo no mi samaran. Tama. Dili mo tamo samad-samadan. Part man gud na sa atong training. Busa kung gusto niyo magsundalo, magkakwenta mo. Tama. Tarungan ang istorya nimo na di magsamad-samad kay para di ta makamatay ba? Ha? Bitabot, sir. Ay, sundalo. Nawala na nga matay. Ha? Patay! Sir, madlong mamatay, sir! Kawa pa nakuha ko pagka-virginity! Patay daw. Patay? Patay. Patay daw ba patay? Ha? Patay? Quit. Quit ako, sir. Talawa na pagkatao. Patay-patayan niya ako, oh. Sa busa! Sir. Oh! Kailangan pa din mamatay sa may musundalo? Oo! Kapito ko namatay sa una! Wala ko'y adong-agod! Wala dyan mo kapantay! Bunay ka, sir? Ano naman? Sige mo kagkatol dira, sir. Agod-agod gani! Yabusa kung kamo! Gusto dyan may mong sundalo, sunda kong ginipang ingon! Tinuod yun, sir! Tinukaya rin! Oo! Tinood ang amo kong gipang ingon! Busa! Tik-tik to may kuman! Oo, mamana. Hindi, yung gibunay dyan na. Upo ka, marawag. Dako, ang mata nimo. Dako, lang bang ilong nimo na. Ay, masigaway dia! Saba, bali! Busa! Sunda ko ninyo! Tik-tik to may kuman, ha? Okay! Harap! Hala, rap. Rap daw. Ibig ko sa'yo! Kuyo! Saan na yung gipang buhat? Ha? Bakit? Ay, di na rap, sir. Sa rap ni sir! Rap ni. Say rap! Harap! Tama itong bibuhat nila? O, sir. Ingon ko harap! Tama, mag-sir, rap. Pamistorya ka, sir. Garuha po ni mo tingog dira. Kay dili ka mag-inisog. Mura pa kag si Kinsa. Mura po si Kinsa, no? Kinsa man na? Naglalis, pabugsigin sa! Huwag mo kailangan sa sir na! Sorry, sir! So, karon, ay ito pa problema ha. Karon adlaw, sugdan nato atong first training. Ang unsa ko to? Jackstone? Taka! Ay, unsa dito, sir? Bayot na! Bayot eh. Panghapa sa yuta! Paghapa! Sir! Yes, sir! Sir, yes, sir. Bayot mo siguro yung mga tibagak na eh. Basi, sir. Sus! Say bayot. Ito sa ano kang lagay nimo ron? Kadungog! Walay buog. Asa naman to sila eh? Nawala ka magalit! Dala ni Pusil? Bilin ko, sir. Paghak! Mawala to ron! Kita pusilong tato! Asa naman to? Balikan ko na ako, sir. Ay na! Sige, sir. Tapakita ni par. Dili tapakita ni Sir Rani. Daya ba makita antang sir dire. Kato nila pa trainingot ta, kakapuya mag-training nga. May pa kinabuhian niya. Baya makita ta no. Abal jud ta. Liyo na naman daw. Dato si Sir Si Sir mo diri. Atay na mawala dyan! Saan man to ba? Ay! Ay, sir! Kami dire! Oh! Saan mo dira? Pagkagahiyap! Huwag mata magtiwas ha! Sir! Bye, sir! Balikan na yan Go! Naglalis pa mo kis... Naglalis! Taro nga pag istorya, sir. Sir. Taro nga istorya. 1, 2, 3, go! Sige! Ano ba suwero? Puyo! Usap na yung gipang buhat! Ha? Nag-rap sila, sir. Busa! Sir. Oh! Kailangan pa din mamatay sa mahimog sundalo. Go! Sige mo! Malino! Ayop ka! So, what's up mga
karon dyan na. Daganay salamat no, happy birthday na ay. Ako hindi ay. Daganay salamat no kay birthday niya karon. Gidhag salamat to. So, Happy birthday na ay. na sila surprise ako ano, so pakita ra to ninyo kay ako rin gyapon mag-edit, di gyapon ko ma-surprise. So, Pero nailak sa kaniya. Umiiyak siya guys, sa totoo lang umiiyak siya. Ganun dapat siya. Shoutout kami Karos guys. Karos guys. so mag-shoutout may kay Merlin Yankee no sa YouTube. Og shoutout kay sa pangalan mo? Ryan Chingarion! Yeah! Paubuto. O sa 12 Vines Shoutout day. ko sa 12 Vines. So, i-follow yung page nila no. So, nakahimo na ba sila YouTube channel? So ano, so karon na guys no, kay mo celebration birthday na ko og 1K subscriber na pod me. Og salamat sa suporta sa mo ano og ay mo og salig. Sapa lang wala tas. Shoutout po dahil kay Kuan, Jan Jasper de la Bina o kay Giselle Reynan. Basta mao to. Og shoutout day. Sa kong lulong upaw. Shoutout po sa Gunner. Oh. Gana na mo. Shoutout kay Miyang. So karon guys no. Shoutout kay Miyang. So karon guys mag-inom na mi. Inom challenge. Dila so magkaroon maligo sa mi guys no. So ngano padugahin pa man bye. Matibay ka, matibay si Mora mo. Let's get ready to rock! Marap ka dito! Uy, bagsak!